It's Sunday, rainy day pa jud. Unya kung kanus ang kakusog ang uwan, nilugsong kay maligo og dagat. Ni-request man ang atong malditang anak na nalabuan tas ka maldita. No choice no, lugsong hala. Bahalag galubog na diha kay gikan nagauwan na puting kusuga. Lubog niya, pita nya unas pagyod, bahala na lang hala. Tugsaw para sa anak, laban ra gyud no. Kay kapoy kay sigig langi, paminaw anang magmaoy kay maligo og dagat. Ahatag tugsaw maligo ta kay kanan sad ko maligo anak kay pag-usad ko na ayo ba. Basin ta di ay kuan ato ang lawas maulian, pero tugnaw kayo kung pamati diha guys, pero ako lang yung giagwanta kay saon na ni aton Junakis kapoy ti paminaw si yaw hala ligo diara akong uyab pagkagwapo pastilan dolor porting inita di man gyud siya maligo bisag kung saan og agni kaligo kay para di ka mainitan, di man gyud siya hala agwanta diha di inita. Diyan dapita nindot ta kaayo tinaw kaso laom naman tay mga chikiting dala so papidpid lang sa tano balag galubog na diha balag pita kayanon ala nala sige pagkagwapo nani aging pambot managat na siya guys, sana managat fresh ang isda. Kumbati langoy pa may diha hala langoy juday balag tugnaw na kayo no, agwanta lang juday laban. Paduong na misad mi kuan ana kanang undang kay grabe na gyud tugnawa wala kasabot sa kong gibati diha. Sunod mo day di pag yun na sila maundang duha pagka mga hangul ug dagat liwat sa galigwat. Kana day kamang day kumbati diha laban gunit isad na imong duha ka chikiting diha day pag unaon nagsaka gunit kay sus maslide bato jud padulungan no pastilan hala sige guniti kumbati sa Cora nana mi kasabay kaligo diha upat ka yads shout out taga iskina man kuno ni sila ka mga biba kadua-dua sila da guys aligre kay sila ilang duwa nila silang upat. Sige kumbati ala kamang pusing amal dita day kabugat na jud sa lawas kadugay na katungas kumbate da ligo po more naatlan sa unas lubog pita bahala na lang basta kay natuman ang request sa maldita. Guriti day thank you for watching.